Tanya tumba na way trabaho eh. Sugar plum plum. Kanang sama nimo. Ako na iba baligya. Aw. Mahalin naman eh, may na lang ipapalit og ginamos. Oo. Oh, Nindot kini siya. Kini ay lang ni kay mag ay asa da naman sagka? kanang mo lakaw sa ko kaniyot ha kay kanang Balo na jud ko sa imo tuloy, mulakad jud ka mo nagtabang-tabang ka. kanang naam lagi ni kong sapatos dire bantog nang tagba ko pangita dito sa balay kay naa dire gidani mo. Dili man ay nay kuan kay original in taon na. Mahal kay kung palit ana. Buy one kay baw ka. Buy one take one eh. Usa ra ginoon. Nya natagba ko pangita ning usa. Unang buy one take one. Kay tagba pa mga pangita pares. Nagyaw-yaw ni mo. Eh, pagkita Wala ka sa trabaho ba? Wala nang trabaho Kung ka. mo kini mulakaw ko dito kay mangita kong trabaho. Nami meeting. Trabaho ko. Wala kayo, wala ko trabaho. Ay, kuan man kanang kay ba biya ka nga kinahanglan og kanang mga college level kasagaran karon. Nya kay ko ka high school graduation ra ko. Ari ra ko ha. Sige. Sige. Bye-bye. Gaduda na jud ni. Gaduda na ko na bana ba. Na jud ni lain, tagalog lakaw, tagalog lakaw. Pagpakita na ako trabaho, wa jud ka kitag trabaho. Dili maayo. Tawhanan. Sundot asa ka. Oh. Mo di tawhanan. Kaya ni aniya. Uy. Kitaan jud ko ron diri. Tao ron lain ron. Oh, ay ana. Love, kaya ni. Bob jud kay diskarte pa ko unsam. Ay ana mo yan dugay para kanang para maghinam-hinam og maayo laban niya ato ta dito lang. Ato ha? Dugay niya ay ko gitang ayo kay ta ka ginhawa kay Bob. Kanang tanan. Karon nasakit ka na kitong buanga ka. Iya lagi ni motor lagi. Oh no. Ito nga na siya dire. Hanan. Kaka, mapay paggawa. Sa? Unsa may ayo diri pag skandalo uy unsa may siya. Pag skandalo, yung mana mo, mana. Dili ko kabit niya, ma'am. Ang unsa man ganyan? Sekretary ko niya, ma'am. Sekretary? Ano ba yung trabaho dong? Sino yung trabaho? Sino yung trabaho? Tig Tig, unsa? Tingnom sa tubig swimming pool. Oh, kay trabaho. Basta nakalimot lang ka. Ako nagtrabaho ah. Ay, Ako na parang sa mga motor eh. Yung kasangkas na yung mga kabit mo. Ay pagingana uy unsa may siya. Ayo. Ayaw pagingana ay pag skandalo dito mauwa Inis ka. na ko ni magbaboy. Ano yung gusto dahil? Ano dahil napulaan ka ni sa kalamin ako? Napulan. Ay dili man napul. Dili man sa napulan Oo ko. ka pero mas lamig ako. Ay kanya paminawa ko ba? Mas lamig pa ang tambok. Di lamig. Kinuksa. Mas lamig ang bukog. Ano sa kanya sa Ako gilabay. Ang bukog tilap-tilapan. dili ba ha? Di wala man sa Tupsan. Oy, ang bukog. Wala hotdog na, di na ilabay. Ang bukog ipakaos iro. Di na po kaon sa iro, asang iro, gilamian sa bukog. nya sa ba? Wala man ko napulan mo kanang syempre puol kanang agay ang kanding lisod kanang lami ra ang kanding paklay niya syempre ang baboy mas lami am sad ang baboy niya kay bawo ka ang baboy karon dapat higugmaon kay mahal kay baboy karon nihit kay baboy karon nagkaanam ano pangamatay. Sa to pa. Okay. Yung bayad ka niya. Wala. Dili na bayaran. Uy. Dili siya. Kay kung bayaran ni mahal kayo, kay mahal kani kinaon bimig. Uy, unya na day. Bakit nalimot ka? Kailan ko nimo? Kit sa mga. Ako ang mamasang uy. Diba nagtrabaho ka sa club? Ako ang imong mamasang. Wala ka bantay kay magmas man ko. Oh, Uy, nagtrabaho kag club. mauna. Maulit, again, maulit itong nasira ko. Uy, mauna palitan ka ni Kilmak. Uy, ikaw no? Ala, gipalitan. Maulit na sa imo na customer ang nanay customer nga hapon. Oh, Hapon, mga Koreano, Ala. mga customer niya. Hala, tara na, hala na. Tara na. Lay mala ning kuto na ko.